Lakaw ka maigsoon diri sa FB Steel Street padong sa SM Seaside kung lilion ang SM Tower. Giingon nga gihinay-hinayan ako no og repair. So kana to padol mga igsoon. ayan natong ikalipay mga igsoon nga ang SM Tower hinay-hinay ng i-repair.
Thank you day mga igsoon ha sa inyong way bugto nga suporta og makanunayong pagpangga kanako. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin ka mong mahapsay.